Gamay nga pagpaambit mga igsoon sa panahon sa mga propeta, kadtong mga nangaging mga propeta, hantod sa ulahing mga propeta, ang ilahang mga naabdan, mga nagasimba ug mga Diyos-Diyosan. Ang kining mga Diyos-Diyosan ilahang gisininaan, ilahang gidayong-dayungan, mga butang matud pa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala diha sa halangdong Quran, sa Quran 7 verse 191, ila bang gisimba ang ni walay nahimo nga sila mismo sa ilahang kaugalingon mga binuhat. So kini pangutana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang but pasabot nga ang tinuod nga Ginoo magbubuhat dili binuhat, o ang tinuod nga Ginoo doon na siya mga nilikha. So sukwahi niini mga Diyos-Diyusan kadtong mga walay nahimo ni langaw di kahimo ni ang ilahang kaugalingon sininaan pa sila ni digan ikalakaw. Sumo ni pangutana ni Allah nga ila ba nang gisimba nga walay nahimo bisag usa bisan sa ilahang kaugalingon sila hinimo. So mao ni pangutana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadaghanan karon kining revelasyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniadto hangtod karon naa og grabing talamak sa mga Diyos-Diyosan. So mga igsoon, gipukaw ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ato ang pangisip nga makahuna-huna na kana bang Diyos na inyong gisimba dili magani kahimo bisag langaw. Ni kamo mismo nag-ilis ana, inyong gipalamutian, inyong gisininaan. Ni di gani kahimo, di gani makailis sa iyang kaugalingon. Pangutana ni Allah, gipukaw ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang atong panumduman. Nga kita unta makahuna-huna. Ngano man ni dapat Ginoo dili pwede ilisan. Subhanallah. So mga kapatid, hinaut ta makapukaw ni sa ato ang mga panumduman nga ang tinuod nga Dios dunay binuhat. Ug ang tinuod nga Dios dili binuhat. So dinhi lang ug ako mag-ingon kaninyo og assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.